Ako si Pakdot, ginaingon, kontrolab ni mong asawa, bahalag mausab ang iyang porma, mahalag yapon siya. Muling nitabo sa akong kinabuhi nga, di na ko mahimong may kalimtan. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Magtaro mo pangantawag ang birthday sa mga asawa! Mahal ako asawa! Sige na mo, ata! Okay, happy birthday lang ka! Oy, katong magtarong og kanta, di kakaon. Patang nabagan yun ni mo, Tutoy. Salamat lang ka. Tawa na tukan, hinuon ko. Natukan ka. Salamat po sa lechon. Para na sa mga bisita lang gaha kanang lechon. Doon ako'y gihimo para nimo. Kaya nag-maintain man kasi imong lawas, ha? Sa imong figure. Lang ka, pakanasad ko lechon, uy. Ha? Dugay na kong nag-crave og lechon. Ilabi na sa crispy nga panit. Crispy nga panit. So, panit ra imo, ha? Ha? Panit lang. Way labot unod. O gamay ra, ha? Gamay lang ka na, ha? Sige lang ka. Thank you. Pinongga gitay ko ni mo lang ga, Pakdot. Pakdot, kinsa ba ng payot na as inyo? Zumba instructor ng Martina, ma. Siya ray magzumba? Oo, ma. Special ako nang gi-hire. Alang yun ng Martina. Kaya gusto mo guna ko nga ma-maintain ang iyang figure, ma. Bayano. Unya, di lang mo mga nakpakdot. Di lang sa. Ngano man? Di pa man ganahan si Martina ng mamabdos. Unsa? Ya, okay ra sa na ako, ma, eh. Kay mahadlok man siya nga makaanak na mudak ko unya siya. Bayano. Pauwi na to ay Martino. Isa nga tagod maayo pa yote. Siksi na kaya ka Martino. No, uy. Mamay ka na ni Pakdot ko na ma-maintain akong ka-sexy. Sana, nga maparihas ni Pakdot ang akong bar. Ang mga banan, eh. Sana all good pa yot. Inom sa water, be. Gamay lang. Okay. Awa, Pakdot. Ang mga lalaki gitakuyan ko. Bitaw. Suya lang na sila. Kaya nilang mga asawa, di parehas ni mo kasik si Martina. Nagtuo siguro sila nga tagap ako. Di ka malain, anak Pakdot. Kamay na nagwin ako. Anong malain mo ko? Di, uy. Abi mo, no? Proud pa kay hinuon ko nga makadaig. Dagan kay magdaig ni mo nga ang akong asawa. Sexy kayo. Unsa, Pakdot? Mao lagi. Ako'y napilian nga i-assign dito sa Jinsan. Unya? Akong gidawat. Manager ang ilang gi-offer na ako dito. Unya, magpaulian ka din si po. Kasi mag-ulian. Adto na kong puyo Jinsan. Unsa? Oo. Doon naman may pariente dito sa Jinsan. Naman sila si Agaw Ina Davin o si Agaw Brian Unyate. Mga taga Jinsan. Mga buutan na sila. Ay kaayo eh. Kung mo adto mig Jinsan, no? Dadunday minila sa lami ang restaurant dito. Ayo-ayo mo o pag-ampig mo sa inyong biyahe. Magpadalang kong kwarta ni mo, ma, alang sa binuhi na mong mga baboy. Ug ayaw ka bala ka, ma, ha? May sweldo kagikan ako sa imong pagatiman sa among pigire ni Martina. Bingawon ko ni mo, Pakdot. Mag-video call lang ko ta, ma. Di ko ka maoana, oy. Tawagan lang ka, ma. Dahala, sige. Pakdot, tapang! Sa mga Martina? Aray! Nausa ka? Maglisod ko sa pagginhawa. Usa? Kinuha ko. Nga daw magtaha. Ma, pagtawag og daan og taxi, ma. Kaya akong dadon sa Martina sa ospital. Okay na ka, day? Ha? Okay na ko, Pakdot. Ay, tano. Nagyan ka dadaday nga na sa ospital. Alam mo dayon sa Jinsanak. Pa. May gibati ang imong asawa. Day Martina, unsa man? Dayon laglar ka, uy. Ano go ng opportunity? Ikaw, muban ka? Ayaw lang lagi po ba na ang imong asawa kay huwag makatiman niya dito. Samtang trabaho ka. Saktos, papa ni mo, Pakdot. Kami bahalas imong asawa. Huwag yung kay angan kabalakan din, he. Hi, good morning yung tanan. Good morning, sir. Ako ang bago ninyong manager din eh. Ako si Facundo.
Tawagan ko niyo sa akong angga nga pakdot kung wa na ta sa opisina, okay? Hi, Pakdot! Pakdangdot! Mukhaon kag sinuglaw? Saan na siya? Kuan na, sinugbang baboy nga gisagulan og kinilaw nga tangigi. Okay. Kaong ka? Baboy yung isda rin. Yeah, Ay, mo na, Rira. puto noon ko na. Ikaw si Liste ba? Mura lagi kong dini manager sa sira pa kundo, no? Huwag ka mo'y magkaatubang. So, respeto sa doy. Hulo pagbuot sa doy. May ikaw buga ng manager, oy. Ay sus, Nemo. Diskarte ra gyud na ako kay na love at first sight ko ni Sir Pakdot. Unsa? Ma, kumusta namang tanan di, ha? Ay, okay, rakir kaayo, midere. Makigsulti kong Martina, ma. Mingaw na kay koy. Ay, naglakaw batok ang Zumba instructor nga bayo. Oh, asa mo sila pengon? May apilan man kuno silang OTS. Asa mo sa nang UTS? On the spot na Zumba dance man kuno. Uy, apil lang akong asawa na, ma. Oo, kay siya may star. Wow. Siya may nakatubangan. Ma, kung dunay video mapakit rin ko ninyo, ha? Ingnas Martina, ma, ha? Manager, karon sa atong team building. This coming Sunday na, Celeste. Nya natin transpo service, anak manager. Yes, doon na. Duha ka van. Manager, pwede ko anak mo sakay ni mo? Ha? Musakay ka na ko? Yes. Nga naman. Di man ko ganahan mo sagol sa akong mga kanang kauban, goy. Ha? Nga na, good. Basta manager, di ko ganahan. Di lang ko mag-tell. Pwede. Okay. Sige, Celeste. Kitang duha mo sakay sa akong company service car. Wow, tinuod gid nga nindot ni mong resort, eh. Ako'y nagpili din ni manager. Wow, nice kayo, Celeste. Nindot tayo. Pero, wala pa lagi sila mga boot lagi. Ay, naghapit-hapit pa siguro to sila. Manager, mo itong dapit ang imong cottage, ha? Ha? Kato? Kana. Nga nang layo man ko sa dagat. Ong, wa may vacant, good manager. Oo ba? Okay lang. Dali na, manager. Manudas imong cottage na. Ha? Ta? Ta. You mean, kitang duha ang mo occupy sa cottage? Yes, manager. Uy. Kayo nyo, kada room, taglima ka guest. Unya ako, wa man ko'y kahigdaan, extra man ko. Huh? So, anak ko to sa imong cottage. Usa? Sa una ko pala magkakita ni mo na love at first sight na dayon ko ni mo, Pakdot. Seriously, piling ko. Piling ko ni asawa mo. Sakti lang, okay na kayo kumahin mong kapit. Manager. Ayaw, di ko gusto na sa asawa. Bawal. Masarap ang bawal, diba? Salamihan niya. Sir, manager, ayaw ko patindog 2 hours, sir. Manager. Surprise! Pakdot? Yes! Niya ka? Niuli ka? Martina? Ikaw ba gini? Ikaw niya ako nakita? Oh, siya ang imong asawa, Pakdot. Si Martina. Hoy! Masay nitabuo ni nga akong asawa. May Masay dabong nitabuo- pagkaatiman ng imong asawa, Pakdot. Himsog na kay Martina. Oo. Naunsagot daw ni nga akong asawa. DPWH naman ni siya, ma. O insay DPWH ba, Pakdot? Dakog puson, way hawak. Pakdot! Nakalipdan yung kumayo nga nakakita mo sa akong asawa. Bantog ra, nga bisag makipag-video call ko niya. Di yun siya pakita yun. Mao di ay, mauwaw na siya. Kinahimo na siyang DPWH. Dakog puson, way hawak. Pero bisan pa man, love pagyapon ako akong asawa. Nga si Martina.
Mga kasama ang kaagi ni Pakdot din hining tulmanon. What's the style? DPWH kon dakog boss on way hawak style. Kini maong sugilanon gisuwat